Gipangandama na ang traslasyon sa Poong Jesus Nazareno sa Davao City nga ipahigayon ugma atol sa kapistahan sa Poong Jesus Nazareno. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, ang mga deboto sa Poong Jesus Nazareno sa Davao City alang kanila ang kapistahan usa ka kasaulugan sa ilahang debosyon sa pagtuo nga mapanalipdan sila sa unsa mang dautan. Panahon usab kini sa pagpasalamat sa Jesus Nazareno. Ani ang report. Alas 10 sa buntag kaganiha, naabot sa San Alfonso Parish sa Barangay Bandog sa Davao City ang replika sa Poong Jesus Nazareno, gikan sa St. Mary's Perpetual Rosary Parish sa Buhangin. Usa sa mga deboto nga nag-atang mao ang 73 anyos nga si Celestina Camarillo. Kinsa wala gisayang ang panahon nga makahikap sa Jesus Nazareno. Tuo ko nga makaayo gyud siya sa akong mga sakit nga pangandoy nga ayuhon unta niya. Si Marvin, 8 ka tuig na nga deboto. Nagabaligya sab siya og mga imahen. Kung pamilyang mga gabayan po. Walay mga sakit akong mga anak, garsiyahan tagamay. Basta ko lang jud magsalig lang jud ka jud sa iya jud. Dinhi sa San Alfonso Parish manukad ang traslasyon sa Poong Jesus Nazareno ugma sa adlaw sa kapistahan, alas 9 sa buntag. Paingon sa Our Lady of Peña Francia Chapel sa Tigato. Ang misa ipahigayon alas 10 sa buntag nga pangunahan mismo ni Archbishop Romulo Valles. Og mga adlaw traslasyon mga 9 AM gikan dinhi padulong sa Deka, Our Lady of Peña Francia, awhag lang sa tanan nga unta kini nga kalihukan ato kining pagasalmutan, pagatambungan. Nangandam na sab alang sa kapistahan ang Black Nazarene GKK sa Newland Zona Matina. Alas 4:30 sa kadlawon magsugod ang traslasyon. After sa traslasyon, misa 7 o'clock AM. Unya, doon na po mi misa sa alas 6 sa gabi. After sa among misa sa gabi, doon na mi cosplay sports fest sa mga bata. Samtang andam na sab ang mga i-deploy nga kapulisan sa Davao City Police Office aron masigurong hapsay ug malinawon ang traslasyon. Di po Nazareno, Davao State Police Officer na natay gina himo ana sir nga security plan for the activity. Ang DCPO sa kinatibukan dunay i-deploy nga 152 police officers ato sa kapistahan sa Jesus Nazareno ugma aron mapatunahay ang kalinaw ug kahapsay. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.